Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ayan na punta mga higala nila ng atong tulumanon sa kahanginan, C on A, Catechesis on Air. O matibaya dahil kita kaninyo may mudto no, mayong adlaw no, Merkulis ron mga higala no, magdebosyon sa Mother of Perpetual Help. Din na sa may Redemptorist, no? Alang na itong mga taga Dumaguete, Redemptorist, no? Unya, manimbata dito, mga tagpanabang sa mahal nga Birhen. Mahal nga Birhen. Nahala, no? Abi no, hisgot-hisgot ginagmay, no? Kinilagin sa atong nasod karon mga higala nga, ay, si Bungbong. Bungbong ba? Nga to ang mahal nga presidente. No? Nanawagan no nakakita ko og CBCP News nga si Bongbong nangawhagan og kuan kanang mga pag-ampo ito bitang Lunes kay unsa man tong sa Lunes kuan man to na diri na ako nakit-an diri nga kanang news item diri sa kuan nga si Bongbong si Bongix no si Bongix nanawagan og pag-ampo. Nawagan po rin tao ng atong mahal nga presidente nga tabangan kita labi na gayud sa mga lideres, no? Mga lideres. Nanawagan si Presidente Bongbong nga magkuan gyud kita, magdibo ka na bitang sundo nato ang panigingnan sa mahal nga Birhen Maria, no? Bilib siya kung Bongbong na Katoliko dahil is Bongbong diay, no? Kay mahal nga Birhen man gyud katibitang sa mother sa Our Lady of the Immaculate Conception ba. No? So, ako mga higala, wala jud ko'y partidong gidapigan. Ang ako arang yun is, kinsa katong presidente nga magpakita sa iyahang kamatinud-anon, adto ko. Kaya ang usa jud sa ako ang kinibitaw sa atong nasod Pilipino mga higala, no? Actually, doon ako'y gamayng pagduda ba? Pagduda ra noon ni ako. Ang muna nga low kaayo ang atong production og mga pagkaon tungod kay sa na engineering malagi ko mga higala, no? Wala nang ko lisensya pero nakahinumdum jud ko sa giingon ni Engineer Dakay, no, ang dean sa College of kanabitang Chemical Engineering, no, siya mo'y among dean mga higala. Kabalo kag unsay ang gisulti siya doon ako no siya nabantayan nga ang Pilipinas ganahan kayong magsigig import, no, mo import og oil, mo import og kanang sa ngalan ana mo import og bugas, mo import og sudan, tanan import kita kay ngano man dako man kayo og balayran sa tariff, dako kayo og income ang customs ana kay kanang kada produkto nga mosulod na man bayad. Ang problema lang kung puro sa import ang atoa, mulo ang atong production kay makuan man kanang masapawan man sa bulo barato baya ang kuan mahigala, no? Bulo barato baya ang imported kay pare ba sa bugas kanang sa mga kalagmitan so muna nga mulo ang atong production. So instead nga kanang nagsigi ta og kanang pag-import og bugas, malimot na lang hinuon pud ta og kanang gitawag natong produce og mga bugas, no? Unya ganahan man kaayo ana ang gobyerno kuno nga magsigi og import kay dako man kaayo buhis nga madawat sa tariff. Ayan, no? Mo nagduda ko mo dagay ni hinungdan nga low kaayo ang atong production sa mga pagkaon o atong kanang mga production sa sudan kini bitang sa ngalan na galunggong ug uban pa kini bitang mga sibuyas Bombay tanan mga imported gikan sa China kay dako day kay income ang gobyerno. Ang problema kay mo mahal ang palaliton. Kato pamurag mo mas gipalabi sa mga sa gobyerno nga dako silang income kaysa kanang makabarato ang mga Pilipino. Munay dili na ako kang kuana Engineer Cesar Dakay, no? Amot buhi pa ba dagay ito. So muna no nga para nako okay man po nang ingon niya pero mas maayo dagway nga i-increase gyud nato ang atong production sa bugas kay kuan man ta kanang gitawag nato og kanang rice eating country man ta, no? Muna atong daghanon, no? Muna no nya atong i-develop ang atong mga irrigation kay gisigihan tag baha sa ato padaghan kitag tubig dire, di ba, no?
Kay og gamay patag tubig diri, dili unta ta mabahaan. O, sa ato padaghan gitag tubig diri, nga ato man na siyang ato man ang ma-utilize ng daghan atong tubig pinaagi sa paghimo og rice production. Pagpasaka sa atong rice production. No, instead nga babahaan ta sa tubig, ato na lang pabahaan ang atong nasod og daghan kay bugas aron mo barato. No, klaro? Kay akong tanaw ang problema nato gani nahimo man hinuon nga matud pa corruption sa uban kay mga ghost project naman hinuon, pero para nako asset day kay nato ang tubig. Asset sa Pilipinas ang tubig. Nya kay asset man, asa man ang asset? Kana bang puhunan nato ba? Nga anaa ka nato. Ato daghan ang i-make use mo na nga daghano nato ang mga dam, daghano nato ang mga kahimanan sa irrigation, kidaghan man tang tubig. So, klaro ha? Kay kanang import murag ang gobyerno ra may madato ana, pero kitang mga kanang consumers mao'y magbagaang sa kamahal kay panaliton kay imported ba yan? Klaro? No, yun na nga, mahal kay mga sakyanan, mahal kay tanan. Kay ultimo ganing asin mga higala. Kami sa una, kami diris manhuyo na, biya may alasinan. Dili amo kana sa sisip sa una, karon wala na. Kay nag-import na daitag asin. So wala no, nga hangyo ra pud na ko sa gobyerno nga. Bisan dili na malamang sa gobyerno, siguro sa mga sa mga congressman nato, no, nga kung muhimo na malamang mong insertions, siguro ang inyong i-insert sa inyong budget irrigation. No, irrigation. Dili flood control kay kanang irrigation makapakontrol man na sa makapag-control man na sa kako ra ba makapakontrol sa baha. Kay imbis nga kinilaging ang tubig musaka siya paingon sa kabalayan kay mga lomos na ta makuana siya ma-impound ang tubig. Yung nakabantay mo sa Angat Dam o nga malipay sila mubagyo kay mudaghan ang tubig, siguro mo pure atong buhaton nga ang atong tubig atong paningkamutan nga magpahimo tag dam mas maayo pa na kaysa mga ang kwarta nato himuon nga makawat ra. So nga akong tambag sa mga kongresista, kung maghimo na malamang mog insertion sa budget, siguro mga dam. No kana ba ang pareho ba sa Angat Dam, sa pa na mga dam din ha, aron ma-impound ang tubig ug magamit nato para sa ato ang humayan. No, klaro? Ha? Nasa na, no? Usa ganito, mo suggest sa atong mga congress kay hilig man sila kay insertions, mga senador, kung mo insert naman lamang mo sa budget, sa national budget, siguro kabahin og dam. Kanang ma-impound ba ang tubig? Kay duha na kuan ana, duhay purpose ana, ma-control ang flood mahimong flood control kay makuha naman siya nang dili naman siya kabaha kay tuwa man paingon. Pero Angat Dam lagi. Angat Dam nakabantay ba mong naay baha dito sa mga angat dito dapit mga unsa pa na mga kuan din na. Kay ang tubig ila mang gistak. So instead nga makapatay ang tubig, makapabuhi pa gani. Klaro ha? Klaro? Ha mga congressman ha, mga senador, kung mong insert na malamang mong budget adto na lamang sa paghimo og Angat Dam, mga dam aron nga ang tubig dili na makabaha kay gipa-impound ba nato, at the same time magamit pa nato para sa irrigation. Klaro? Okay. Daghan tag tubig kinabahaan magani sa to padaghan tag tubig pero ma-utilize na nato. Okay, na. Ari na ta may gala sa atong kanang CBCP News. CBCP News, Pope reveals Mid-East peace talks with Trump, Netanyahu and other regional player. Uy, salamat mahigala. No? Si Pope Leo di ay ni pahibalo nga nagpadayon di ay ang peace talks tali ni Trump nga giapila ni Netanyahu ug ni Trump ug siya. No, sa to pa nakig-negotiate makahigala si Pope Leo. Kay kanis Pope Leo higala Amerikano ba ni? Amerikano ba ni? Taga Chicago. So muna nga sayon kay niyang makakonect nito ni President Donald Trump ka Amerikano man siya. Mo yan nakabintaha din na. Nya sa Netanyahu pod dali ra po na ikasabot sa Katolikong simbahan kay dili man jud bisan tuod kon medyo dili jud kay suod ang Katolikong simbahan o ang mga Hudiyo, pero pagkangalan nga si Kristo Hudiyo nga maoy ato usab nga giila
nga atong manluluwas, mo naara gyud tay connection pod sa mga Hudiyo. Pinaagi ni Kristo. Gali ang atong New Testament ug Old Testament, kasi may nagsulat ana nga galabi mo ginang Hudiyo ana. So na nga alang sa ako lang ba kita mga Katoliko murag dili kay talayo sa mga Hudiyo. Si Mississippi News may gala Archbishop Gilbert Garcia, no? New Civic President formal na nagisugdan ang iyang paglingkod isip pangulo sa CBCP. Yan no, si Archbishop Gilbert Garcia. Nilingkod na siya og gani gisugdan na niya ang iyang mga buluhaton. Okay? Salamat o padayon kita mga igala sa atuang mga buhaton. Narin nata sa atuang catechism. Catechism na ta. Abi no, last time ang atuang catechism kabahin sa kining lighting of candles. Karon ang ato na pod placing of flowers in the tomb of the loved ones. Kana na punta no kay ang uban mura kumpiyansa na kay kandila ra gyud pero mas maayo gyud nga ato pong ipakita no ang atong mga tradisyon. Placing flowers in the grave as a way of showing respect and reverence to all the deceased. Sa ito pa, usa di ay sa mga pamaagi nato pagpadayag sa ato ang pagtahod o sa dako natong pagtahod sa mga nangamatay, mao ang pagbutang nato og mga bulak sa ilahang mga lubnganan. Flowers are considered a symbol of beauty and tenderness. By placing flowers on the grave, we show love and appreciation to the deceased. Mo na, no? Kana bitang panahon bitaw ni Rizal, no? Ni national hero. Mo na, no? Showing our love and appreciation to the deceased. Sa ato pabisan tuod kung patay na, ato pagyapong gi-appreciate ang ilahang mga maayong buhat na kita mismo mo ay nakapahimulos. Ano? It can represent feelings from sorrow and regret to pride and devotion. They can recognize the sacrifice of a deceased veteran of administration for a lost friend. The practice of leaving flowers or at gravesites dates back thousands of years ago to ancient culture worldwide. Sa ito pa kanina ang pagbutang mga higala o mga bulak sa lubnganan sa mga nangamatay, dili da kini kay karon ra. Ayan, no? Dili da kini kay karon ra. Dugay na gini. Dili lang po ni sa Katoliko ra. Sa kanang kakaraanan pa gini. They are visual expression of love, respect, and sympathy, and a way of sharing the burden of grief. Sa ito pa ko anda ining pagbutang og mga kandila da sa lubnganan. A visual expression of love, respect, and sympathy, and a way of sharing the burden of grief. Ito pa expression gyud ini. Kinilaging atong love angay maginang i-express no panalitan ang usa ka mga tao. Usa sa mga paagi nga ma-express nimo ang imong gugma mao ang pagdala og bulak o nya respect o kanang ato ang mga na nag-birthday dadaan nato og kanang bulak, respect na siya, and sympathy. Nothing in the Bible prohibit a gesture of respect, remembrance, and of mourning to those who died. No, sa ito pa wala gyud mabasa nato sa Biblia kay mo do naman gyud mo tanan na ba sa Biblia. No. Wala lagi pero wala pod na gidili sa Biblia. Walay mabasa nga mubutang taog kanang bulak sa mga lubnganan pero wala po'y mabasa sa Biblia nga gidili na. Ayan. No? Diha ra pud ta dapit magdaog no kay moingon nga kanang pareho gud sa magdagkot kag kandila naa ba gibutang sa Biblia nga magdagkot kag kandila? Wala. Pero wa man po'y gisulat sa Biblia nga dili na padagkoton. Chinanggo po, no? Sympathy flowers, corona. Unsa man ang corona? Kanabitang corona kanang sa mamatyanta, not just for honoring the deceased, but also for comforting the grieving families. Provide solace and a sense of support during a difficult time. Ayan, no? Sa ito pa, kinidi ang pagpadala o corona, ang in English day ana, sympathy flower. No? Sympathy flower, not just for honoring the deceased but also for comforting the grieving families. Usab sa ka na nga pag-alam-alam, no? Pag-alam-alam sa managsubo sa masulugon nga pamilya. O niya a sense of support usa ka na kapaagi sa pagsuporta, no?
The Song of Solomon, kung mabasa tabas Biblia, naay gamay. No, matud pa sa Solomon chapter 2 verse 1, ako usa lamang kaihalas nga rusas sa Sharon, usa ka liryo diha sa kawalugan. Ay, naghisgot si kining Song of Solomon. No, nya sa Songs of Songs, sa chapter 2 verse 12, ug namukhad na ang mga bulak sa kaumahan. Panahon na karon sa pag-awit, mabati na diha sa kaumahan ang awit sa mga salampati. Ayan, no? Sa ito pa doon nagibulak. Ano nyo doon namin, nakapag Biblia, wala lagi. Pero wala man po gibuta nga dili, wala man po mabasa sa Biblia nga dili punta pa butangon. Mamutang rata. Kaya nga naman, unsa ganito, placing flowers on the grave as a way of showing respect and reverence for the deceased. Sa ito pa na showing respect and reverence. It can also mean, no, unsa ganito na, love, respect, and sympathy, and a way of sharing the burden of grief. Muna sa atong tradisyon, ha? Sa ato na siyang tradisyon. Sa mga tradisyon, na andan, sukad pa nga gitudlo sa mga unang mga katauhan. Oh, klaro? Clarex, no? So, again, istorya tagamay, no? Kinibitaw mga bulak ba mahigala, no? Doon na bitaw uban nga, kanabitaw matimpong kuan, matimpong, kana bang, sa ngalan ana, adlaws minatay ba? No? Ang uban, mamalit rag bulak, ana, no? Para nako may man po nang mamalik data, pero kung gikan gyud sa atong tanaman ang mga bulak, nga nagtanom gyud kag bulak para labi na gyud ka ang purpose sa imong pagtanom para gyud sa imuhang mga mahal sa kinabuhi, murag mas dako pag ginagay nagkahulugan kaysa ang atong pinalit. Pareho sana og gugma nga pinalit. Pero og bisan lamang sa kapobre nato, no, mugahin gyud tag lugar ba nga diin magtanom tag mga bulak, unya ang purpose gyud ana nga ato ginang patambukon kay panahon nga mabisita ta sa lubnganan sa atong mga nangamatay, duna gyud kita ikabutang nga bulak nga gitutlo gyud ginato gikan sa atong mga tanaman. No, muna nga usa gyud sa mga ato di ay himuon nga tradisyon sa pamilya, mananom gitag bulak. Di mangutana na, nindot lagi mo kayo mong bulak. Okay, mauman ay anak man mo mukutlo o para ibutang sa lubnganan sa among namatayang ginikanan. Pakadindot pa sa ganyan. Muna yung nanano mo, una nga palangga kay namo ni mga bulaka kay mauman kini ang pamaagi sa among pagpadayag sa dako namong gugma sa among mga ginikanan nga patay na. Unang inyo yung giatiman pag-ayo kay og matimpong mo bisita mi sementeryo, di na may mamalik ang bulak. Ang among yung bulak nga giatiman mo ay among ihala dito. Pakanindot, no? Nindot sa gayong paminawon nga atong mga anak nananom gyud og bulak para nga ihalad sa ato ang mga lubnganan sa panahon nga mugahin sila panahon sa pagbisita niini. Ana, no? Pagkanindot ra kita usahay ng mga Pilipino na naanad ra mo gutag palit. Palit ra man gining ato. Ano ta flower shop kay nanom ta mamalitag bulak pero naa tay gamayng luna sa luyo gawas nga maka-enhance pog kini sa beauty sa atong panimalay, mao-usab kini paagi nato sa pag-express sa atong dakong gugma sa atong mga nangamatay. Okay? Bueno, dinner sa takutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akal, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka na to ang Diyos makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!